adlaw kaninyong tanan. Pitsa 9 karon sa bulan sa Hunyo. No? Sa ngalan sa tuang President o CEO sa tuang Friendly Music Cycle, Doktora Mika o ang ato ang Arcom Chairman nga si Sir Raymond Campos Micator. Maayong adlaw kaninyong tanan, no? O katong nahinduman ang kining impacto ni pagaisgutan karon kay pati ang ato ang provincial government lokal sa probinsya nagpagawas og memorandum order memo niining unsay pagabuhaton sa impacts, no, og ang pagsuot og face mask sa kaning ato ang probinsya sa Davao del Sur, no. So abi na ako nakalingkawas na ta niining pagsuot og face mask, no, atong nahinduman ni kani atong napay COVID-19, no, naga suot kita og face mask og face shield karon ibalik na pod. O ato lang advice sa ato ang kagamhanan nga di lang kay ta magpalabi o overreact niining impacts, no, kay lahi magkining impacts kontra ngadto sa gitawag nga SARS-CoV-19 mga kaigsuunan, no. So ang ato ang hatagan karon og opinion bahin niining paglikay sa impacts muni ato ang isgutanan karon og bahin niining HIV/AIDS mga binating tigpaminaw. Og shout out dayo usab, no, sa ato ang mga sa akong kapika sa kinabuhi nga si Maria Ofelia Jess Cabardo San Ortiz Buat di Kulungon. Mayong adlaw di ma'am. Og sa among anak, no, nga si Sahar og si Rinican. Ingat palagi diyan sa Maynila mga anak. O shoutout usab sa ato ang mga supporters sa social media, no, sa Rini Lasarte di Kulungon nga Facebook account nga nailay pangalan ni nga Rini News TV mga binatig tigpaminaw. O shoutout usab sa ato mga kaila diri sa 21 ka barangay sa lungsod sa Hagunoy mga binating tigpaminaw. Ilabi na nila ni Boss Francisco Ordanisa, no, ila Edwin Ordanisa o sa atong mga silingan diri sa poblasyon, no, nga sila si Jerry Gilyado, sila si Litlit Gilyado o sila si Geraldine, no, o sila si Chinchin Gilyado Ginang. Ayong buntag kaninyo o ang ato ang mga silingan usab nga mga Gulis family, sila si VC o sila si gining Raul o si Marlene Gulis o sila si Pedro Regala Junior. Maayong adlaw kaninyong mga kapatid. O shoutout usab sa atong mga ila ni Boss Lando, ila ni Glenn, no, og nila ni Madam Pura Kalida diha sa compound sa kuyog kaniya, sila si Ma'am Dadat Hainar, sila si Karen Hainar, o si Lovely Hainar, o sila si Insyong diha. Maayong adlaw og nila ni Galasio, ila ni Dirio Samura, ila ni Noel, no, og ni Ronald Palakay. Mayong adlaw kaniyo diha og ni Arman Kimada. Mayong adlaw ila ni Juter Barimbat og shoutout usab kang Manang Manuela Lapasaran. Kuyog sila si yang mga anak niya, no, sila si Idman, no, sila si Evangeline, no, og sila si Bibi. Adlaw kaniyong tanan. O shoutout usab sa atong mga kailad po diri, no, ilabi na diha sa mga taga-sakop, no, mga Ruilad o Canuba family, sila si Ma'am Desiree o diri sa poblasyon sila si Mark Reed, si Agaw Mark Gis Reed o si Agaw Joan Jess Biarasco o sa tanang mga Jess diri sa may Purok 11, Purok 15 o sa Purok 6,
mga binating tigpaminaw. O shoutout usab sa mga Cabardo family diya sa may Potso, ilan ni Dudong Cabardo. O maayong adlaw kaning tanan. O balik ta sa atong isgutanan karon nga kining bahin ning impacts. Papareha ra gud sa chicken pox mga binating tigpaminaw, no. So kinmo ni ato ang himay-himayon karon ang kining impacts or monkeypox mga binating tigpaminaw o kaning HIV/AIDS. So kini usa ka malumo nga variant sa impacts o walay pag-block sa bisan diin, no, sa nasod nga adunay sulod nga pagkaylap sa mga binating tigpaminaw. Nakita sa Department of Health nga kinahanglan nga mag-issue niini og katinawan tungod kay ang impormasyon nga nag-circulate online nga ang usa ka lockdown gipahamtang, no, sa nasod pagkahuman sa pagdetect sa mga kaso sa impacts nga adunay unom nga nakumpirma sa syudad sa Davao City o duha sa Iloilo o sa miaging semana lamang, no, diri po sa tuwa sa probinsya sa Davao del Sur, particularmente sa Bay, mga binating tigpaminaw. Ang Department of Health o ang mga opisyal sa lokal na gobyerno miingon nga walay community transmission sa maong itawag nga sakit nga impacts. Ang mandatory masking wala gani girekomenda sa Department of Health tungod kay ang impacts virus dili airborne, dili sama sa SARS-CoV-2 nga maoy hinungdan sa COVID-19. Ang impacts usab nagpugong sa kaugalingon nga nagsulbad sa iyang kaugalingong sulod sa mga duha ngadto sa 3 ka semana nga mga opisyal sa panglawas miingon mga binating tigpaminaw. So hinuon ang sakit mapasa pinaagi sa panit o dunay nga naong sa naong nga kunta, dunay mga sintomas nga susama kayo sa chickenpox. Mga kasagaran ang sayop nga pag-diagnose mga binating tigpaminaw. Sukad sa miaging tuig 911 kakaso sa impacts ang nagkumpirma sa tibok nasod Pilipinas. Apan gipalabi sa mga opisyal sa kahimsog nga tan-awon ang kurba sa epidemya nga adunay walay naay 50 ka mga kaso nga natala kaniadtong Mayo. Ang Department of Health mas nabalaka bahin sa mga taas na ihap sa mga impeksyon sa Human Immune Deficiency Virus o HIV, mga binating tigpaminaw. Karon nag-average sa 56, no? Hangtod 57 matag adlaw. Ang mga opisyal sa DOH mingon nga daghang nangamatay nga una nga gipasangil sa impacts nga nahimo nga tungod sa HIV/AIDS o uban pang mga sakit nga naghulga sa kinabuhi. Abilin o permanente nga mga samad. Ang impacts napatunhag, no, mas dako mga binating tigpaminaw o mas laom nga mga samad sa panit nato kaysa chickenpox nga ang dugang nga nakita dili sama sa kaso sa chickenpox. So mas lahi ning impact sa chickenpox kay ang samad sa impacts mga binating tigpaminaw, no, lahi laom siya mga binating tigpaminaw. So ang monkeypox mahimo usab nga naghulga
sa kinabuhi sa mga huyang nga sektor. Example, sama sa mga senior citizen, no? Mga tigulang o kantong adunay gitawag nga mga HIV/AIDS nga balatian o uban pang mga comorbididad, no? Mga binating tigpaminaw, comorbidities. Mao nga ang mga nagsakit kinahanglan nga husto nga ma-diagnose o mailhan sa mga workers sa panglawas sa publiko alang sa husto nga pag-inusara o pagsubay sa mga kontak mga binating tigpaminaw. Ang mga otoridad sa panglawas kinahanglan usab nga pakusgon ang mga kampanya sa impormasyon, no? Mga educational, no? Sa publiko aron ipasiugda ang mga lakang sa pagpugong sama sa regular nga paghugas sa atong mga kamot, maayong personal nga kahinlo, no? Mga personal hygiene nato og luwas nga mga buhat sa pakighilawas or mga binating tigpaminaw. Sa mga lugar kung diin na kumpirma ang mga kaso sa Mpox, ang mga serbisyo nga adunay kalabutan sa pagkontak sa atoang mga balat, no, panit sa mga lugar diha sa spa, no, mga spa o mga wellness center, no, mga massage center, mga binating tigpaminaw, mga beauty salon o mga barbershop mahimong ipailalom sa mas hugot nga pagbunitor aron mapauswag ang mga lakang sa pagpugong bahin nining Mpox mga binating tigpaminaw. Kini alang sa kayuhan sa mga negosyante, no, mga establishmento aron masiguro ang kahimsog sa ilang mga empleyado o kliyente o sa katapusan sa ilang gitawag nga negosyo mga binating tigpaminaw. Ang pandemya sa COVID nagpakita sa kahiminungdanon sa pagsunod sa protokol sa kahimsog. So ang mga tao kinahanglan nga dili magulat alang sa labing makamatay nga variant sa monkeypox virus or Mpox virus nga musulod sa nasod sa dili pa mag-practice, no, sa mga gitawag nga preventive measures mga binating tigpaminaw. So diha, no, sa ato ang diri sa lungsod sa Hagonoy nagpagawas po ng memorandum ang ato ang executive, no, nga bahin sa pagsuot o mga face mask mga binating tigpaminaw. So kung ato ta dito sa ilaha pong mga opisina, oy, daghan man ang wala mosunod, no, sa memorandum sa ato ang ehekutibo mga binating tigpaminaw. So useless lang, no, useless ang maong memorandum kay wa mosunod. So ato pagisgutan karon og himay-himayon usab kining HIV, no, HIV/AIDS mga binating tigpaminaw. Kaya ang National HIV gitawag na kining emergency mga binating tigpaminaw. Mas kuyaw pa kini sa SARS, mas kuyaw pa kini sa COVID, mas kuyaw pa rin sa Mpox kining HIV mga binating tigpaminaw. Og daghan na kayo ang nagsakit nini sa nasod sa Pilipinas, mga libo-libo na mga binating tigpaminaw. Og daghan na po nga matay bahin nining HIV/AIDS mga binating tigpaminaw. Og may dumanat ko nga dito sa compound, no, sa Calida Residence, ilang turak Mikalida nga nagpahigayon last year, no, o katong gitawag nga HIV/AIDS awareness mga binating tigpaminaw nga gidaluhan sa mga young professionals, mga
sa Suji nga gitawag mga binating tigpaminaw. So dako na kitong bagay no nga nagpasalamat kita kang Doktora Mikmik Kalida sa pag-sponsor sa gitawag nga HIV/AIDS awareness nga programa nga binating tigpaminaw o gidalahon usab no sa taga Department of Health nga nagato yung mga testing no, mga blood testing nga gipahigayon dito sa Kalida Residence. So dili nakatakaron sa paghimay-himay niining HIV/AIDS mga binating tigpaminaw. O nagpasalamat dahil ko no sa tanang mga viewers nato karong adlaw no, ang ato ang daghan nga viewers na karon o paligog share sa ato ang programa aron daghan ang ma-inform mga binating tigpaminaw. Kini ato ang broadcast makita nato sa Rini Lasarte di Kulong TV o sa Friendly Music Cycle sa 102.5 ang ato ang community radio mga binating tigpaminaw. O kinsa katong no managan dia og sa local position sa ilabi na sa barangay level no, pwede ka mo magpa-advertise diri sa community radio sa 102.5 na maabot niya ato ang broadcast sa lugar sa Malalag o diri sa Dakbayan sa Digos sa Tibok probinsya sa Davao del Sur mga binating tigpaminaw. O kini atong programa is brought to you by tubig sa Injan Tanglad o essential oil sa Injan Tanglad o ang MRS herbal oil o ang corn coffee ni Don Chicote no mga binating tigpaminaw. Barato lang mapalit diri sa ato ang sidihanan sa FMC tapat sa Card Bank mga binating tigpaminaw. Barato ra no, daghan kay mga sakit, tanang sakit nga maalibihan sa gitawag nga tubig sa Injan Tanglad mga binating tigpaminaw. So balik ta karon no diri sa tuwang isgutanan sa HIV/AIDS mga binating tigpaminaw. Taliwala sa kabalaka sa pagkailap sa monkeypox or mpox virus, ang Department of Health no nanawagan alang sa deklarasyon sa usa ka nasudnon nga emerhensya no sa panglawas sa publiko. Dili alang sa mpox apan alang sa mga infeksyon sa human immunodeficiency virus mga binating tigpaminaw. Ang mga kaso sa HIV misulbong o 500% no sa unang quarter. Dili 100%, dili 200, 500% ang pagsulbong sa unang quarter kining tuiga lamang mga binating tigpaminaw. Nga gikan sa samtang panahon sa 2024 ang miingon ang adunay average nga 57 ka mga kaso ang nakumpirma kada adlaw og labing taas nga infeksyon no mga binating tigpaminaw sa mga young adult no mga kasagaran mga generation G nato karon nga mga henerasyon mga binating tigpaminaw. Kay kini atong mga generation G karon mga pani no mga radikal kay mga hunahuna no, kini ang pinakataas sa rehiyon sa kasadpang Pasipiko sumala sa Department of Health. Sa miaging mga tuig ang World Health Organization mga binating tigpaminaw nga nagbandira sa Pilipinas tungod sa labing paspas nga rate sa infeksyon sa HIV sa kasadpang Pasipiko. Ang United Nations no AIDS no UNAIDS epidemiological nga no kaniadtong 2023 nagpakita nga gikan sa tuig 2010 ngadto sa tuig 2022 ang tsansa sa bag-ong HIV infections o AIDS-related nga kamatayon sa nasod Pilipinas mikabat sa 418 ka porsyento o 535 ka porsyento matag usa mga binating tigpaminaw.
Bisan pa sa mga balaod nga gipasa sa nasod sa Pilipinas sa pag-uhay nga mga tuig nga nagpasiugda no sa pag-access sa pagtambal sa gitawag nga HIV/AIDS. Mga 64 nga porsyento nga tao nga adunay HIV sa nasod Pilipinas kaniadtong Marso 2024 ang naa sa gitawag nga anti-retroviral therapy, mga binating tigpaminaw. Sa karon nga mga uso sa impeksyon, ang mga eksperto sa kahimsog nagplano nga sa tuig 2030 ang ihap sa mga Pilipino nga adunay HIV/AIDS mahimong 401,700 o labaw pa sa doble ang gidaghanon sa katapusan sa tuig 2023, mga binating tigpaminaw, no? So gipasangil sa mga pagtuon ang rate sa impeksyon sa nagpadayon nga stigma nga gilakip sa mga tao nga adunay HIV nga makapugong sa pagsulay, pagdumala o pagtambal, no? Ang paggamit sa mga kontraseptibo o kondom alang sa luwas nga pakighilawas miubos usab sumala sa pagtuon, samtang ang mga paningkamot sa hingpit nga pagpatuman sa edukasyon bahin sa sex nagatubang sa mga babag, mga binating tigpaminaw. Sa samang higayon, ang mga pagtuon nagpakita nga ang mga casual nga pakighilawas o uban pang mga piligma sa sex gipasiugdahan sa online dating site o mga apps, mga binating tigpaminaw. Gitataw sa Department of Health nga mas nakaalarma ang impeksyon sa HIV kaysa pagkakita sa mga kaso sa Mpox, mga binating tigpaminaw, no? Sa daghang lugar sa nasod sa Pilipinas, ang Mpox gipasa pinaagi sa panit nga kontak nga naghimo sa mga tao nga nakighilawas sa casual nga pagkighilawas nga adunay mga gitawag nga peligro, mga binating tigpaminaw. Gawa sa pagtinguha sa deklarasyon sa State of National Public Health Emergency, ang Department of Health nag-auhag sa mga tao nga magpa-HIV test sanglit libre o binil kini, mga binating tigpaminaw. Ginuso-usap niini ang paggamit sa kondom, mga lubricants o pre-exposure sa gitawag nga prophylactic nga mga lakang aron malikayan ang impeksyon sa HIV, mga binating tigpaminaw. Ang HIV o Mpox mahimong musangpot sa kamatayon, no? Apan kining mahimong mapungan pinaagi sa sayo nga pagdiagnos, mga binating tigpaminaw. Pagdumala o pagtambal, ang impeksyon mismo mahimong malikayan pinaagi sa pagsunod sa tambag sa mga eksperto sa kahimsog, mga binating tigpaminaw. So diri sa Davao del Sur, no, ikatulo ang hagunoy sa pinakadaghan o gitawag nga infected sa HIV, mga binating tigpaminaw, no? So busa ayaw mo pag kuan adto mo sa mga hospital sa gobyerno kay naa diha ang taga Department of Health magpa-test, mga binating tigpaminaw, para malikayan ang maong sakit, mga binating tigpaminaw, no? So gamay lang kay itong oras o shout out usab sa ato ang mga kaigsuonan, no, nga taga Dabsuranon o sa ako ang mga batchmate, no, diya sa Ramon
Magsaysay Elementary School nga sa batch 87 no nga gipangunahan ni Mayor Joseph Fortis Cagas o ni Sir Rapi Medjudia o nila ni Raquel Magdaya Montilla, ila ni Annalyn Habaradas Baruna o nila ni Suilo o ni Agaw Rani Jimeno. O condolences usab dia sa ang classmate ngo sa iyang pamilya nga mipanaw no mga apelyido mga magaway. O shout out usab sa akong mga batchmate sa Digos City National High School nga gipangunahan ni Pari Rehimal no ila ni Lee August Suario og ni attorney Miro og nila ni retired Colonel kumpare Sir Masias Mercado no ila ni kumari Genevieve Rigorli o uban pa mga binating tigpaminaw ila ni Jocelyn Dano o ila ni Lang Castle o shout out usab sa mga batchmate sa nasa Davao City no sila si Bibing Gutierrez Piños o mga sila si Suliman dia mga binating tigpaminaw ubos lang itong oras no. So salamat sa ato ang mga sponsor na nagpadayon ato ang programa no mga binating tigpaminaw ang tubig sa Injan Tanglad. O kini nga programa is brought to you by doktora ng masa Doktora Mikmik Kalida mga binating tigpaminaw o sa MRS Herbal Corn Coffee sa Don Chicote o sa ngalan sa inyong salugoon sa kahanginan kini ang inyong broadcaster Rini Lasarte di Kulungon mga binating tigpaminaw. O salamat sa mga ato ang mga programa sa social media nagasuporta nga mga kaigsuonan nato diri sa Dabsuranon. Daghang salamat. O gusto mo update sa ato ang NBA Games Finals, i-like ninyo ako ang page no ang Rini Lasarte di Kulungon kay para updated mo sa